Wala ko no be. Ato suwayag takang ning pangutana ni kisan Rinald Badiles. Shout out diha kay Rinald Badiles. Atong basahon ni isang pangutana be. Soy, na ako'y pangutana nimo. Soy, ngano man soy kung piskot ka soy. Matay soy atong usabuning pong ini soy ha kay galing magkasabantay ni soy. Ngano man soy kung maglulo na ito butang ni soy. Ngano man soy kung magtago man soy. Kamatay lagi ng trabahoan ni soy. Magkusapan na po tayo ni pangutanahan na po soy. Kait ka na po tayo ni mga tiguang. Di ka sakay ni ato ang kini mga pasiaw ba. Pero ato siya po ni tubagon soy. So kago tubagon ito na soy, kung maglulo ta soy, kitang mga laki kung maglulo ta, kinahanglan jud ta magtago soy. Kay mano, kung di ta magtago, pwede na to ning ikapriso. Kay panamastamas man ni sa tuang kaugalingong buhi nga itoy soy. Gilaliman ka, di ni mo lungan og tuok hantog di magsuka-suka, di na panamastamas. Unsa, pwede tang kasuhan ni soy. Nahibaw kag say kaso ni soy. Animal Welfare Act.